The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Una, 34 sa atong oras. Usa ka mainit nga Webes sa hapon. Agosto 17. 1900. Okay, wala ko kabalo. Pasayloa, kay nagkuan ko, nag-assistant ko sa shooting ni Brother Bernie sa iyang luto-luto. Ayan di ay ni na ako'y uyab, nasapon mi nga nag-sex mi sa ilang balay. Hoy! Oh no! Tapos ila kong gisumbong sa trespassing. Pwede di ay minor di pa man ko. Hello, mayong hapon. Hello, Tita B. Si Ayan ni? Pila may edad pa rin ni mo, Ayan? 17, Tita B. Ala, adjust din ka ha. Imong tingog, bura na magka-20 doon. Tingog naman bro, Tita B. Kajot lang. So dito gid mo sa balay sa imong uyab. Dito may salang balay, kadlawon. Asa mo sa sala, sa kwarto, Sa kwarto, Tita B. sa kwarto. Kasi may nakasapon. Igsoon sa iyang mama. Igsuon sa iyang mama. O unsa man ni pag abri niyon sa may nakita niya, wa na mo yung mga sapot o katunga lang. Kumot akong paa. Hoy! Wala mo nang laang. Ano man po mo nang lak? Sa primero, Tita B, nang lock mo ko, tapos nagsigi na. Wala na ako Nakumpiyansa na. Oo. Nisulirap ng mata, wala na nakainomdong nga manglak di ay. Pero unsa man ni, kajut lang, ikaw lugar, niadto ka kadlawon pod? Okay, ang sitwasyon mo na ni Tita B, ang iyang mama mong gudani na ay kining pamainitan bitaw sa ini ang Diris Bulwa. Kanang mga kuha, kanang siya kapi-kapi niya na. Dias piskar. Tapos? Niya, mula ka mo na iyang mama sa alas 2 kadlawon uban sa iyang mga manghod. Siya na lang isang mabilin. Okay. So, mo text din siya sa imuha? Di, ang sitwasyon natin, Tita B, sa atong birthday na ko tong December, is nig sini, tapos ingon mo siya sa kuwang adto lang sa amuang balay. Alas sa kadlawon, di, siyempre, excited kay ko, kay first time sabihin akong inana. Di, pag adto na ko kay, abri naman ang ilang likod, di, dito mo. Gusto mo pag-communicate nga okay na, nagga-text mo? Wala po, danam sa naging sa kuwang, abri na daw ang ilang sira sa likod. So, yan na lugar perminti, kabaliging na lang ka. Oo. So, niyato lang po dayong ka daw, timing yun nga, tinuod yun nga, abri na. Abri na. So, nisulod ka na sa dito. Na nasa kwarto, nagigda. Ogoy! O sa man, na may istorya o labok na diritso? Wala, istorya pa, kay kulbaan mo sa ko, kay first time din ako. Tapos, pero uyab yun mo, ani? Uyab niya na. Sure ka ha, basi dili mo uyab, ani? Uyab na, Tita B, sa mamatay ko. So, ana na. So, wala. Kamulo. Pormiro, Tita B, wala. Di pagkasunod, kapilo kay kulbaan. Kaya na tense, di ba? So, na-tense man. So, burang dili. Bugahi nga dili. Mapilo lagi. Di sa ikulbaan, ko pinayo kay, wabe, gusto ka kita ganyan na. Tapos, ito lang, kay magulang mo siya sa kuha kay 19 man yung edad. Okay. Pero, kung tanawon sa lawas, dakoon ka. Taason ko.
So hantod nga okay gyud, mga pila ka oras pa. Mana kog mga alas 3 sa kuanad to, mga gikan sa Pormiro, mga 1 week siguro. Uli ko sa mga alas 4. So kibali, ay do, ang imulong ang pasabot, nagpirmi na lugo kay ngana nga matagkadlawon mo sulong ka. Oo. Ana, okay. So kapila na to nahitabo di ay nga moadto kag kadlawon. Mga second week siguro. Kaduang semana na. So medyo hanas na kada, hanas na. Wanay ka ba? Dili pagid kita bi, wala pa kog manikin. Tindog. So si bali ang babae pag mo una mo ano? Oo, may mutudlo. So kibali, nahitabo na gyud nga katong niaging gabi, kanus may nahitabo. Atong niaging semana tita bi. Niaging semana. So pag abre, unsa di yung mangod yung magulang? Di, ay son sa yang mama tita bi. Ay, iyang kibali, anti lugar niya. Oo. So pag abre, unsa yung gibuhat? Diretso sa kwarto daw, sagpa to niya akong uyab, tapos akong paagi, kumot-kumot. Ay, basi gusto sa mo apil. Ya, nakadaw ako'y brief. Kadagan, way brief. Kaya ang ato tita bi, kining nabuntagan na bitaw ko. Ang kabantayan ako baga nabuntag nga mula bayro ko dito po sa among silingan. Ibali dayon burag among silingan nagsumbong po din sa igsoon sa mama, motong dito na ko nasapon. So karon pag sapon, giyon sa man mo pag-ilis, nakailis yung ka o nakadagandagan kag way brief. Wala ko kadagan kay naman pud ang kining iyang mama bitaw sa mama sang uyab, naman dito sa pud nasa luyo na ang diri sa ilang yung entrance gisirado man dito rig ko sala tago ko sa bangko. So naimo kang boy, naimo kang boy sapon nagyuga. So natrap nagyuga. Oo, natrap na ko. Tapos nganong suko man kay sila, dili sila ganahan sa inyong relasyon? Ambot lang ato tita bi kay kato mangud siya is education matapos graduating siya. Okay. Unya ako kay wala mo nakatiwa sa eskwela. Lagi feeling nimo lagi mo nang di kay sila ganahan. Tungod kay murag dili gid sila ganahan ikaw nga isip uyab sa atong anak lugar. O anak yun. So mo na unsa ilang gisulti sa imo dayon? Kuha naman lang sila gipapirmahan sa kuha tapos ang katong unit leader sa mo gipapirma pod kibali witness na wala na po nako basaha. Ni pirma karasab. Sa kulbaan man ko kay gingnan man ko sa yang ison sa yung mama nga, bisan pa kunog patyon kunog ko, okay ra kuno, kaya nakuno ko sulad ilang balay. Sabagay, trespassing, barang sa... Kani kamulog sapon, unsay gibuhat sa imong uyab? Wala man, nagtalikod man din siya. Kaya nahadlok man, sa katingog. Wa sa katingog. Kay kung imong naon dapat, sa imo'y mudipinsa sa imo ha, kay siya pa'y nasa saktong edad, ila pag itong balay, siya pa'y nang imbitar sa imo. Wala mo i-text message do ha? Wala mo yung mga text messages do ha? Wala na pod kay kibali karon kay nagkabulag mo ni. So katong mga niagi ning mga messages nga magpamatuod nga uyab mo na kay mga messages diha. Na-iris na pod nako. Ayay, ano man gi-iris man imo itong ebidensya. So karon ang imong kadlukan kay isumbong daw ka. Unsa lang gusto mapreso ka? Pila daw kung ipatawag sa barangay nang ang ako lang pangutana, pwede ba dai nga minor pamangko? Kabalo ka, tama ka, pwede nimo na pwede ka makakuan gamay kay minor de edad man ka. Ako sa imo ani na lang. Number 1, balik sa tasakuan. Love ba nimo ning bayhana? Or basin gi mo ra nimo ni isang tambal sakit sa puson? Love gina ko siya kay first time gina ko katilaw. So siya mo naka-virgin nimo? Siya good, sinaw pag... Ako sa imo alam mo, ang pinaka-the best na kung ako nasa imong kuan karon, kung ipatawag mga ika sa barangay, tunga lang dito. Igawa, ang imo yung isulti dito nga, pasaylo sayop yung kayo kay, sa taman, sapon man yun nga dito nagbuhat, pero, ang akong is, minahalay yun may, una yun may relasyon. Ang problema man kung kaning bayhana na iba na, patay kang bata ka. Wala dalaga niya dito. Dalaga. Di, ato rito. Ipakita taron ni mo nga. Pasaylo. Wala gyud kuan ko mga pasaylo. Pwede ka mo yung dito. Magkuan ka. Pasaylo agyud kayo mi. Kay di maawa mong nabuhat. Sala gyud na ako ni
Pero ako isulti sa inyo ha, nga kani akong gugma tinud-anay gyud ni sa inyong anak. O naigugma gyud ko sa inyong anak, di na ko dauton yang kinabuhi. Ana, saad tamas ginhawa. Pero katong gipirmahan Tita B, wala mo ko kabasa gud ato gud. O kabalog Nalimang ka kung wala ka nakabasa, samot na ko diri. Sabot na wasa ko ka nakaba. Ay na lang, if ever mang yun nga na, kapag gasto maginang ko ano, tama ka, minor de edad pa man ka, medyo makalusot ka gamay. Pero I tell you, kung patawang ka sa barangay, ayog kadlok, ato ka dito, mga ayog pa sa ilo, tapos isulti sa ilahan, nga namoy relasyon, kay gugmaan ka ng bayhana, o di na ako gusto. Naman na, siguro hadlok lang yun sila ginikanan, basigon niya maboros, basigon niya kuan, mga kay sabit, basi na kay asawa. Wala po. Oh. Di way problema. Pero katong kwan Tita B, ang ako ang brief kay wala man ako nakuha siya. Ay barato di atag tulo 100 ang pares. Bandamay ka. Sige na. Ikaw kasagahan sa guni mo. Sige na, dito kung patawag ka. Ang ending di ka umigala kay hardlock di ka pong kay ang brief man di ay. Ako. Sometimes bitaw no kung bisag kabalo ko nga sa ang caller magbot-bot og problema pero for the sake na lang of entertainment ba. Hapon basta nga na. Dali man ka ang pinakadako niyang problema ang brief may gala. Di lalim uy. Di may imagine magdagan-dagan may gala. Munang anaon lagi na pagsapon sa mga bana. Kanin yung mga bana nga nagduda mo na ilain. Pakatulgar na, pag-abot og alas 4, pukawan yung kalit, igna nga, oy, imong asawa nasa gawas. Magkalit gali nag-ilis, magdagandagan mo, kalit yung naggawas, dahil na siya mingon, uy, kadyot lang ako ang tumbalay. Sapo na diritso ba? Andamay ni. Problema karon kay ang brief kay bura nagbacon. Nagkunot-kunot na may gala pertiha. Nako Diyos ko. Hello ko na ni Joe Romantico. Joe, basta suka na gito na kay bagong katabang Joe. Sa'yo na lagi ka mauli, Joe. Lain ka, Joe, ha? Anak lang, walang gold. Alauna, 48, may gala. Text mo daan na 0937-3731-674. I-text sa daan inyong mga ipamba. Good afternoon, Tita B. Jessa ni akong problema kay dili ka na ng side sa akong partner sa ako ug na siya anak daan. Dahil gusto niya kwaon nila dili ihatag sa amo kay kuno pasakitan ron ako. Hala, uy. O magsuporta na lang daw mi. Wala ko'y problema sa pagsuporta. Ang ako lang, ingani na lang baka mi forever. Walay tingugay. Mura sila og bukog nga nilubong na sa akong dughan. Aray! Sakit ba? Beto na yung kanong be. Hello, mayong hapon. Hello. Ay langga. Kinsa ni? Jessa. Si Jessa. 24 years old. Yes, kita. Okay. Kanang Jessa, palunga sa na imong radyo di sa likod para di ta mag-echo duha. Kay muratang nasa CR duha. Mag-echo. Ino lang sa radyo para magdungog tayo. Ayan. Iduot pag yun. Hangga, Jessa. So, kajot lang, kaning mayong ka nga problema kay dili ganan ang side sa akong partner sa ako. Unsa man imong pasabot nga partner kanang minyo na mo or uyab pa, live in unsa man mo? Live in. Live in. So dili pa mo minyo. Nganong di man sad mo magminyo? Nagplano po siya pakasal ka ng January po. Sa January pa. Okay, tapos kaning niyo nimong anak anak, unsa man ni sa iyang pagkaulitaw nino? So dili siya minyo, di ba? Naa siya ka-live-in report, tapos gibulagan siya, tapos ang bata na bilhin sa ila. Kinsang apelido ang bata sa lalaki?
Oo. Okay. Tapos, dili ihatag sa inahan dito. Dili na sa iyang side ang iyang bata. Unsa nga side sa imong kalibin karon? Oo. Kibali, ang anak nagid sa ila pero sa parents anang imong kalibin. Or grandparents. Hadlok sila kay basig imong bunal-bunanan lang kay tungod kay di nimo anak lugar. Nganong nagsugod mo sila gunahon sa imuha? Basig maldita sad ka. Dili kay daan to sa una kay tumbugo pa di sila ganon sa ako. Di sila ganahan sa imuha. Unsa may nakapo sa imuha? Anong nagpadayon mangyapon ka? Nga bisan pa magkabalo ka nga burdi ganahan ang pamilya sa imuha. Kay love mo lang ko kuhaan, partner. Tapos ano siya, okay ra. Kami bitaw doon mag-ipon, di bitaw doon sila. Correct. Very good. May sakto nga tubang. Isang pag-uyo ng iyang ginikanan, kung imong bana dili ganahan nimo, mo na walay useless. Pero bahala pag ang ginikanan di ganahan, pero sa imuha man ni, pero ang bana kay iya mo i-insist ni ikaw gid ang love, mo na importante sa tanan aning kalibutan na. Kaya ang ending, kamo may magdulog. Di man ang iyang ginikanan, correct? Karon. So, para sa imuha, ang imong bana pod gusto pod gyud niya gyud nga kuwaon ng bata. Nag-stay mo gusto sa amo agad kay kami nag-press ko na ato tapos nagkuhan din sa rin nag-away nag-conflict tapos nag-mayas mi dito tapos balhin mo sa linggo kay gusto na makuha ng bata pero dili man yatag siyang ganda tapos dili yatag sa iyang mamagpapa. Dili yatag siyang papa tapos nakikita na po ko kay Ana kaya na pamalabi ako sa bata pero dili yatag to wala ko mahimot. Okay. So, ingani, sa side sa imo, ang imong bana karon gusto ba gyud kay niya gyud nga kwaon karon diya sa inyo, ha? Or okay ra sa iya, ha? For the meantime, dito lang sa siyang papa. Gusto niya, pero ako siya gignan nga, dito na lang kay sa una pa magpena nga issue ito, bago kami gusto niya kwaon, tapos pili ihatag, karon na gusto na ko, hindi kaya po ihatag nga, ano na lang ko na, surrender na tayo, ilahan na lang. Lagi. Ani. Kung ikaw mo ginanawag, so ikaw may nagka-problema, di ba? Number one, murag wala gyud kay power, dili kay inga nakakusog imong power. Number one, una, dili pa mo kasal. Number two, dili pod ikaw ang direct nga ginikanan sa bata. Sa imong sitwasyon karon, ang mangusog gyud dapat ani kanimong bana. Siya man mo na i-right nga pa dili ko na wag mo ilabot kung unsa inyong pangunahuna. Isip ako amahan, ako gimangusog ako na akong anak, siya mo na mas dakong power compared to you. Now, kung dito tapos sa imong side, magunta ka balo kay ikaw na nagproblema. Ako para sa ko abitaw, do I know para sa imo na nasakitan na ka kay ikaw kababay ni tabang pagpadako ana. Magbuhat din mo inyo ha. Paano ni ka na ato na yung wala ko na abot na. Unsa sa walay? Wala may nagka-baby. So, feeling ninyo, sige, under construction mo, pero di good ka kabuo-buo. Oo. Kuy. Magkuha ka o planggana, tapos ihubuan ni mo imong bana, imong ipayaka sa planggana. Mulutaw galing yung jutlogers, minito si hangin ang sulod. Kaning tanan bitaw, para ikaw po na po kay hold. Alabi na ko pa mo ikasal, naglibin-libin na kanya ako, against sa pagkiko ng libin-libin, kaya ang ginansya na, lalaki ra gyud. Wa gyud makaginansyang babae na, pustaan na ipata. Mga naglibin, walay ginansyang babae. Ang lalaki yun ang ginansya ba? Ha? Karon, kung sa may hold nimo, pwede gyud na lang kami yung karon nga, di man ka makaanak day, may pagwa man lang pulos, may pagdilan tang padayon ani, pwede gyud sa mga anak sa imo ba, luoy kay ka. Ang pinaka-the best ni Manny, maningkamot ka nga makabuo mo. Ihansak yun ta na. Vloggers, ihansak na pong apel. Mangitag mga kapsula nga unsay ana pagbuot mag inyo. Kay ila na ng apo diha sa bagay man lang na imuha, lahi ra gitong imuha. Ang problema karon kay di mo makabuo-buo. Gauban man kamo sa kabalay, basi long distance po mo lang ga. Hindi, nandun siya diri ka ulit sa gabi. Ang problema, agresibo pa ba mo? Basi wa na po mo'y gana. Sure. Ha? Sure, aggressive. Agoy! Pilipoy na lang gaw. Pagay mo namin nyo, luya na. O saan nagamamin nyo, masumo na.
Ikaw dili man ka, dili na nimo kuan, dili mo na priority. Dili kay nga nakaktibo. Unsa? Load. Hala. Sa purpose lang ga. Ano mo? 24. 24 pag iluod na ka? Galing nga mga 35 na uhaw pa manggami. Oy, sa imo ha, dodan ako sa imo. Basig yub mo si imong ganahan. Sinilain imong gusto. Ano nga? Sa imong 24, sa amon ni edad ni Joe nga 24 mi, still abra ang kuan. Still abra ang gaping. Di laray way labot. Ikaw 24 na, galudo na. Hala. There's something wrong lang ga sa imo lang ga. Masa di imong purpose gud ano nakipag-live-in ka? Libo lang, love naman ako siya na. Umugaling. So kailangan sa gulig kuan lang ga. 24 pa ka, sa gulig saktong bega. Tapos paningkamot nga makabuo mo para namo inyuha. Anong awaya magini ng bata nga dili inyuha? Di ba? Tito Bern. Ano na ako mag-adapt na lang kami after sa magpakasal. 24 pa manggug ka. Nga pakaslan ka karon. Sul ka nga pakaslan ka, nga pwede na siya may rason. Hala, oy, di man ka makabuo. May pamangita kong lain. Sabot na sa ako. Oh, wala pa kay pakaslan. Puro na saan. Ang lalaki, puro saan. Pero ang ending, mintas wa pa ka nakasalangga, delikado pag yung kalangga. Paningkamot nga makabuo lang ga. 24 pa mo, sus, layo pag yun tinuod. Kanang nga mga nang idara dapat aktibo pag yun na. Di magpaluya-luya, ha? Okay. Sko. Kailangan makabuo, ha? Okay, tita. Bantay lang yung galas, nakakusiyon ta kakaro. Bye! Dito ka dito lang. Oh. Napakabat sayang ko ang side baga. Kabagay, magugo kayo. Wala lagi kay, kabalo ka, wala lagi kay mabuhat. Wala kay power. Sa side mo na si Mumbana. Wala na magugo ko, pero kanang di sila ganahan sa ako ba? Oh, lagi. Wala tayo mabuhat anak kung di sila ganahan. Patay importante imong bana, ganahan sa imo, ha? Ano? Mura, wala mati. Bisa pag muingon si Digong karon. I really like you for my son. Pero imong bana karon mo di ganahan bi. Oh. Wag po'y pulos. Ang importante nga love kasi mong bana, na gini nga na, wa man tagabalo sa reason, naman sila ikaw galing yung rason nga di sila ganan nimo. Then fine, basta kay ang ending kamundo si mong bana nagminahalay. Period. Okay. Kay buon maabot mo panahon basin na mo anak, basin di ayan na din siya makaingon nga da. Okay na ko. Di ba mausab man na siya magkita nag-apo. Okay? Ikaw ba nakitrabaho o nag-eskwela ka sa mong kwan? Gusto ko magtrabaho. Patay, may gana. Nasapon. Alas 2:24! Ginoo ko!